Dili mo bo sa 25 kasamad dinunggaban ang niaguman sa babae nga radio commentator nga gipatay sa Bacolod sa Lanao del Norte. Ani ang report ni PJ De La Peña. Naggadugo nga nadiskubrihan sa lawak siyang balay sa Purok 5, Poblasyon Bacolod, Lanao del Norte ang patayng lawas sa radio commentator nga si Audrey Gaid Estrada, 59 anyos, Huwebes sa buntag. Si Estrada, balo o komentarista sa Grace Covenant Radio sa Bacolod, Lanao del Norte. Sa investigasyon sa kapulisan, nakatawag pa kini sa higala nga tag-iya sa motorcycle shop sa Yusa Kadlawon aron maghisgot unsay ibalita sa radyo. Way nawala nga gamit sa biktima ug wa say nakita nga forced entry sanglit under renovation ang balay niini. Na-recover sabang usa ka kutsilyo nga nakita nga gibilin sa dining area. Miguwa sa eksaminasyon sa Soko nga dunay 25 kasama dinunggaban ang biktima sa nagkalain-laing parte sa iyang lawas. Dunay CCTV footage nga nakuha ang kapulisan kung asa nakita nga migawa sa balay ang sospek. Padayon ang investigasyon aron sa dali nga pag-ila ug pag-aresto sa sospek. Ako si PJ De La Peña para sa One Mindanao.